Anyang laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin dal aldaw ko. Karkaruan pa ilang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin akas tati lang am? Siguro, adaman na nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Ket, kaano pa ay nagbalin na nasaya day nga Antonia? Ket kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman day nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Salud-sodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na bato. Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak talaga. Day, magkapayan to niya, bigbigat nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato intun umay Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Kay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan
Saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya. Hoy, Antonia. Dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka. Katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka. Iso nga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, iti bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka, Mat. Mamin, ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko? Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta! Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na bato, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit ngarot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan ngarot. Saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagalas si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day jay a babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ay, huwag kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti impromise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay, malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaiso na akwat. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Huwag agpay sa nagsamudyo. Apay, masapol pa Apo ko isam.
Katuan alangan mat. Jak laki di tulok nga ag Valentine's Day ta nakasamsamak. Isu apo ki saklando. Anyat katangam Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isu asaan kayo a makarelate. Si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rodya. Ala man na dito kartibon ta agtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito'y Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodak ayat ay ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakuha mo nakakayang kamay! Kamay! Lando! Nakapukisak ng nakartip ko matan. Natipingan ni Timati Mani-Manikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko man yan. Kung ako nabuk ti nakartip ko ti mani-manig magayaman. Una yan. Una yan. Hindi ka to pala pinagaw mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date ta Valentine's. Kamsaan magayam. Ay, salbag kita. Kanya rin. Kanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, una yan ay ati kastoy. Una yun ure kumamo. Ano, nagusar ka ti kwa. Sipa. Nagano nga minti mabalim mo nga usar eh. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon. Taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data jingag paspasyar. At data di ti o nagtibalay. Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami. Ay nakababayin ka kadakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nyalaki din. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw! Gungunam!
Gunggunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi, gunggunan ako nakalon. Nakamuam mo Beshi, nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakatitiping na. Diyan mo. Ayun na yan, apay natipingan ka na. Di pala nakartip abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartip na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartip mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartip mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartip abo Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mo't. Idadanos nak mo't. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan ta pa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kat aguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.